Maghuhukom 8. Ang katawhan sa Ephraim miingon kang Gideon, nganong wala man kami nimo tawga aron sa pagpakigubat sa mga Midianhon? Nganong gibuhat mo man kini kanamo? Labihan gayud nilang bagulbol tungod niini. Apang giingnan sila ni Gideon, ang gibuhat ko gamay ra kon itandi sa inyong nahimo. Ang jutay nga nahimo ninyo labaw pa kay sa tanan nga nahimo sa akong banay. Gitugyan sa Ginoo sa Dios nganha kaninyo ang mga pangulong Midianon nga si Oreb o si Zeb. Unsay nahimo ko nga ikatandi nini? Pagsulti ni Gideon niini, napuypuy ang ilang kasuko kaniya. Unya si Gideon ug ang iyang 300 kasakop miabot sa suba sa Jordan ug mitabok niini. Gikapoy na sila ug gigukod pa gihapon nila ang mga kaaway. Gihangyo niya ang mga tawo sa lungsod sa Sukot. Hatagi in taon og pagkaon ang akong mga tawo. Gikapoy na kami ug gigukod pa namo si Zeba ug si Zalmuna nga mga haring Midianhon. Apan miingon ang mga pangulo sa Sukot, nganong pakanon man gamo ang imong kasundaluhan? Wala pa gani ninyo madakpi si Zeba o si Zalmona. Busa miingon si Gideon, kung mao kana, kung itugya na sa Ginoo nga rika nako si Zeba o si Zalmona, latuson ko kamo sa mga tunok ug mga sampinit gikan sa kamingawan. Mipadayon si Gideon sa Penuel o gihangyo gihapon niya ang katawhan didto nga pakanon ang mga sakop niya apan ang tubag sa mga taga Penuel samara sa gitubag sa mga taga Sukot. Busa giingnan sila ni Gideon, mubalik ako nga walay daw tang mahitabo kanako ug gub-on ko kining maong tore. Si Zeba o si Zalmona didto sa Karkor uban sa ilang kasundaluhan. Sa kasundaluhan sa katawhan sa kamingawan, mga 15,000 ang nahibilin o 120,000 ang napatay. Mipadayon si Gideon subay sa daplin sa kamingawan, silangan sa Noba o Jogbeha o gipakalitan nila pag-atake ang mga kaaway. Ang duha ka haring Midianhon nga si Zeba o si Zalmona nanagan apan gikukod sila ni Gideon o gidako. Nangalisang ang tibok kaaway nga kasundaluhan. Gikan sa panggubatan si Gideon nga anak ni Joas mibalik subay sa agianan sa Hares. Nakadakop siyag usa ka batan-ong lalaki gikan sa Sukot o gisukit-sukit niya. Gilista sa batan-on alang kang Gideon ang mga ngalan sa 77 kapangulo o kadagkuan sa Sukot. Unya, miadto si Gideon sa mga tao sa Sukot ug miingon, nahinumdum ba kamo sa inyong pag-insulto kanako? Matud ninyo dili kamo mupakaon sa akong gikapoy nga kasundaluhan tungod kay wala pa namo madakpi si Zeba o si Zalmona. Karon ania na sila. Mikuha siyag mga sampinit gikan sa kamingawan ug pinaagi niini, gikastigo niya ang mga pangulo sa Sukot. Gilumpag niya ang tore sa Penuel o gipatay ang mga lalaki nga nagpuyo sa maong syudad. Unya gipangutana niya si Zeba o si Zalmona, unsay hitsura sa mga tawo nga inyong gipatay didto sa Tabor? Nanubag sila, sama kanimo ang matag usa kanila sa maghitsura sa anak ug hari. Si Gideon miingon, ako silang mga isuon, mga anak liyod sa akong inahan. Nanumpa ako nga kung wala pa sila ninyo patya, dili ko unta usab kamo patyon. Giingnan niya si Jeter ang kamagulangan niyang anak. Patya sila. Apan ang bata wala mo lanit sa iyang espada. Nahadlok siya kay batan-on pa man siya kaayo. Apan miingon si Zeba o si Zalmona kang Gideon,
Ikaw mo'y angay mo patay ka namo kay kining buhata dili mahimo sa bata. Busa gipatay ni Gideon si Zeba o si Salmona o gikuha niya ang mga dayan-dayan nga diha sa liog sa ilang mga kamilyo. O miingon ang katawhan sa Israel kang Gideon, ikaw na ang among pangulo, ikaw o ang imong anak o ang imo unyang mga kaliwat, kay giluwas mo man kami sa mga Midianhon. Si Gideon mitubag, dili ako o ang akong anak nga mangulo kaninyo, ang Ginoo mo'y inyong pangulo. Apan midugang siya pag-ingon, aduna ako'y ihangyo kaninyo, ihatag kanako ang mga aryos nga nailog ninyo. Nanubag sila, malipay kami sa paghatag kanimo niini. Gibukhad nila ang usa ka panapton og niini gibutang nila ang mga aryos nga ilang nailog. Ang bulawang mga aryos nga gipangayo ni Gideon may gibugaton nga 19 ka kilo. Walay labot niini ang mga dayan-dayan nga kwentas og mga panaptong dagtong pula nga gisulob sa mga haring Midianhon ug ang mga dayan-dayan sa liog sa ilang kamilyo. Naghimo si Gideon og Diyos nga bulawan o gibutang kini sa iyang syudad sa Ofra. Ang tanang Israelita namiya sa Dios o nangadto didto aron pagsimba sa Dios. Nahimo kining litag alang kang Gideon o sa iyang panimalay. Nabuntog sa mga Israelita ang Midian o wala na gayud kini magsamok-samok kanila. Nagmalinawon ang Israel sulod sa 40 ka tuig samtang buhi pa si Gideon. Si Gideon mipauli sa kaugalingon niyang balay o mipuyo didto. May 70 siya ka anak nga lalaki tungod kay daghan man siyang asawa. May puyo-puyo usab siya didto sa Siquem nga nanganak og lalaki nga ginganlag Abimelech. Unya, namatay si Gideon nga anak ni Joas sa hingkod nga katigwalangon ug didto siya ilubong sa lubnganan sa iyang amahan sa Ofra, ang syudad sa banay ni Abiezer. Sa dihang patay na si Gideon, ang katawhan sa Israel wala na usab mag-alagad sa Ginoo ug nagsimba sila sa mga Baal. Wala na sila mag-alagad sa Ginoo nga ilang Dios nga nagluwas kanila gikan sa tanan nilang kaaway ug wala sila mapasalamaton sa panimalay ni Gideon sa tanang kayuhan nga nabuhat niya alang sa Israel.